may adlaw na usab mga pinangga kong mga kaigsunan diha ni Kristo. um pa, Magpaambit-ambit tag ginagmay kabahan gyapon sa mga pagtulon sa simbahan nga grabe gid nga makatabang makaluwas sa atong kalag kung sundo lang nato ang mga pagtulunan nga gitulo ni Kristo. Kay tinuod makatabang gini sa atong kalag. Unya, komentaryo lang ko kani bitaw luoy kayo ganing mga kaigsunan natong kulang sa pagtuon bahin sa pagpanudlo sa simbahang Katoliko, bahin sa mga doktrina sa simbahan. Kay ngano inosente kayo sila ug mao kini batbatan sa mga pastor ug ilar bang atake puro negatibo ug puro gani na negatibo sud sa imong utok kada adlaw hapit na makadungog ka nining mga negatibo nga komentaryo batok sa Katoliko. Siyempre delikado madani ka nila. Kaya ngano kung one-sided gani, kung wala ka maminaw sa side sa simbahang Katoliko, puro lang ang imong gipaminaw sa mga heresy nga gipagputudlo sa mga pastor, parihaning taga-INC, Iglesia ni Cristo, Baptist ug uban pa diha, delikado kayo. Once nga mutuo ka sa ilang mga istorya, ilang ako sa batok sa Katoliko, ug gidawat kini diya sa imong kasing-kasing, ug once nga madawat na ug masirado ng imong kasing-kasing, ug dili na ka mo kasing-kasing ug unahuna ug dili na ka mo dawat sa lain pang pagtulunan kay imong gidawat ang maong pagtulunan gikan sa mga pastor. Delikado ang imong pagtuo, delikado ang imong kalagma hisugamak. Mao na ang mga signa ni kamot pag-ayo nga musabwag, musangyaw, mu evangelize sa kadalanan sa kabalayan aron dili ta madani. Kay lisod mo manggod kayo nga mituo ka sa sayop nga doktrina nya inyong gidawat diya sa imong kasing-kasing una-una. Kay bisan unsa pa nimog sangyaw dili na nila dawaton. Mo ni problema sa tong kasing-kasing ug hunahuna dili na maminaw ba puwera lang niadtong mga tawo nga maalamon kamaog yun mo sukna ba mo sukit-sukit tinuod ba kani yang gisangyaw, di baka ni iya o iya kaugalingong interpretasyon sa mga bersikulo sa Biblia. May tama ang mga tao nga na, pero ang uban magod mutuo lang labi na nga maayo kayo mo abi-abi ang mga pastors, tagaan ka sa imong panginahanglan sa matag adlaw. Kay ngano mas makuha na imong kabuton, imong gidawat kanang mga tawhana nga para nila nga mas maayo pa sila kumpara sa nag-alagad sa simbahang Katoliko. Kana delikado usbon ug usbon ako ayaw gyud dalikto usisaha ang imong tinuhuan. Kay ngano kalag ang atong kalag mo ay nakatayan ini once nga mituo ka sayop nga pagtulunan heresy. Delikado kayo na ginuray may makahibaw sa adlaw sa paghukom. Nago ng kasimbahan imuta una-unaon nga kinsa bagid una
nga simbahan. Kay ngano, kung may ta nga, di ba, sa Pilipinas 1251 ni ari si Magellan. Kinsa man na si Magellan, di ba? Mga Katoliko na sila. Mga paring Espanyol gikan sa Espanya mingari diri sa Pilipinas aron himuong Kristiyanos ang mga Pilipino. Ang mga unang ginikanan kay dili pa man tawag nga Pilipino ang mga nagpuyo sa unang panahon, mga katigulangan nato sa Pilipinas. Nahimo na tang Pilipino kay tungod na colonized na sa Espanya, o ang atong pangalan Pilipinas gikan na sa pangalan ni King Philip. Mao na nahimot ang Philippine country, kay gikan man na sa pangalang King Philip ang pangalan sa atong nasod. Ang una tong mga ginikanan ilang pagtuo mao ra gyud ang gila na mga Dios nasa bato, sa kahoy, buwan, adlaw, Dios na nila. Pero pag-ari sa mga Kastila, mao pay paghimo nilang Kristiyanos pinagi sa bunyag. Unya, nagpangutana ba mo? Importante ba ang history? Pero naagod ang history manggod. Mao ni makapabukas atong una-una. Tinuod nang wala may baptist Iglesia ni Cristo. Wa may daang dating daan Seventh-day Adventist. Nganong sila dako ilang tingog ug ila pang akusaran ng Katoliko nagsimbag mga Diyos. Unya dili tinuod nga tinuko ni Kristo, kanas nila akusar rana gikan sa baba